walay tao nga dili muagi og mga pagsulay. Kining pagsulay sa mga tagsa-tagsa ka mga tao, natural ra na siya. Muara gi-exercise rata gi-train. Kay kung wala may pagsulay, dili man gyud ka pod maligon. Gi-train ka kay dunay dako o grabe o kuyaw. Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sukatong na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lainong nagtusa. Panganunod talipay ang aking matagamtaman, kauban na siya. Pagkaanin lutong kataho, ang langit tulong bulawan ang aking pagalatan daw sa langit ang iyang kadan syudad kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakita, wala na'y kamatayon, Jesus. Lulun tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Syudad na bulawan, daw sa langit ang pagkakumbang, dayangan sa mga gila na bato. Supa sa kinabuhi, kristal na buong tubig, sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lainong nagtusa. Panganod lulong kalipay ang atong matagamtaman, kauban ka siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagilan, wala na'y kamatayon, lulong tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagilan, wala na'y kamatayon, Jesus. Let us shout aloud the name of Jesus. Worship the Lord. Jesus. Be enthroned in our worship, Lord. Be enthroned in our praise, Lord Jesus. His presence is with us today. His presence is with us today. Come on, church. Let the voices sound. Sing it, kasasubuhin niya. Oh, revive us, Lord. Oh,
presensya, O Diyos. Salamat kay Ginoo. We are victorious in your name, Lord. We are victorious in your name, Lord Jesus. We thank you, O God. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Magabot Ginoo, salamat sa maayong panahon nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imong mga saad na dili gayud mausab. Salamat Ginoo nga nagahatag ikaw kanamo sa mga maayong panglawas, mga pangunahuna, kusog ug kalig-on. Ginabag-o nimo ang among mga pangunahuna, ang among mga kusog sa matag adlaw. O magapadayon kami uban ang imong buhing pulong sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Praise the Lord. Gibasa ang ako ang text sa Book of Revelation chapter 1 verse 3. Bulahan. Okay, maayong buntag. Bagyo karon. Wala tay angay kagulan. Ngano ang Ginoo aniya uban kanato. Okay, pahilo na ang atong makigsuonan sa luyo. Okay, klaro ba? Ang atong mga screen, ang atong TV, nagaandar batanan aron makita usab nila. Kay morag medyo layo na kung tuan na sila sa luyo. Mas mosamot pagyug kalayo kung uswag na punta diri sa sunod. Praise God. Libro sa Pinadayag, chapter 1:3. Bulahan. Chapter 1 verse 3. Doon na lamang ako'y mga pipila ka mga punto. Number 1, sa diha nga ikaw magabasa o magapataling o magatuman, mahibalog yun kas kamatuoran, then you will know the truth. And the truth will set you free. John 8 verse 32. Ikaduha nga punto, sa diha nga magabasa ka niining Biblia pulong sa Ginoo, mabulahan ka tungod kay mahibalo ikaw kung unsaon nimo ang pagpangandam. Amen. Then you will know how to prepare. Ikatulo nga punto, nganong mabulahan ang tao sa diha nga magabasa, maminaw, mao nga kung simbahan labi na ingon ani nakadagko kag simbahan, kusog na gyud ang ato ang sounds kay aron makadungog ang tanan nga mga dalonggan. Okay. Ikatulo, aron mahibalo kita nga dili kita taga dinhi. Okay, then you will know that we are stranger. Langyaw rata dinhi, dili nimoy atong dapit. Amen. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Mao nga ang writer ni ining libroha si Juan. John. Gidala siya dito sa Patmos o dito gisakit. Halos siya, giunsa na siya dito, matod pag gilungag baga to. O guwan, ang iyang espiritu ning saka sa langit. O dito gipakita sa Ginoo ang tanang sinulat sa libro sa Pinadayag. Gipakita ni Juan ang iyang espiritu. Nakita yun niya dito. O nahimong testimonyo. O kining libro sa Pinadayag, nagatudlo kini sa umaabot nga mga adlaw o nagato ako nga kining panahona, mao na ni. O kining libro sa Pinadayag, sa milabay nga mga panahon, kadtong mga pagsulay, dili pagyud kaayo. Kini,
kining pagsulaya karon grabe na ni, moabot na gyud ni. Okay, so karong panahon na kinahanglan naagyud ta sa pulong sa Ginoo. Dili sa atong founder, sa Ginoo. Okay, dili ta magsalig sa leader, kundi sa Ginoo. Kay mao nay giingon sa Biblia, siyang nakadungog og nagatuman. Matthew chapter 7:24. Unsa toy giingon, siya nga nakadungog og nagatuman, mahisama siya sa usa ka tawo nga maalamon, nga nagatukod og balay ibabaw sa bato. Diara. Therefore, everyone who hears this word of mine and puts them into practice is like a wise man. Bisan kinsang nakadungog ni ining pulo nga, ingon siya nga og nagatuman siya, mahisama siya sa usa ka tawong maalamon, who built his house on the rock, nga nagatukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Okay, hinumdumi, dili literal kini nga balay, ikaw ang balay. Ikaw ang templo. We are the spiritual house. Ikaw mismo mao'y mutukod sa imong kaugalingon. Tukura ang imong kaugalingon nga malig-on ka diha sa Ginoo. Kanus akini magsugod sa dihang naminaw. Nagaingon ang pinadayag 1:3, bulahan ang tao nga naminaw, na nagbasa. Okay, bulahan ang mubasa, naminaw, og nagatuman. Kay naasiguro'y mubasa, naapoy maminaw, dili pod mutuman. Kinahanglan kumplitohon yun ni siya. Iyon siya, sama siya sa usa ka tawo nga nagatukod og balay ibabaw sa bato. Nakinsa maning bato dinhi. Si Kristo sa 1 Corinto 10:4. Kining bato mao si Kristo. Unya ingon ang pulong sa Biblia, muulan, mubaha, muhangin, muhampak niadtong balaya, dili ka na siya matumba kay ang pundasyon naa sa ibabaw sa solid rock. Pero kining ikaduha, 26, everyone who hears this word of mine and does not put them into practice, ang nakadungog sa iyang pulong ug wala magatuman niini, ingon siya, nahisama sa usa ka buang-buang, foolish man who built his house on sand, balas. Okay, mao gihapong pagsulaya. The rain came down, the stream rose, the wind blew and beat against that house, and it filled with a great crash. Dako ang iyang pagkahugno. Ngano? Kay wala niya matukod ang iyang kaugalingon sa pulong sa Ginoo. Mao man ay problema. Pag-abot sa problema, pagsulay, muhagba. Mga hagba dayon. Ngano? Walay kaligon. Pero kadtong tao nga natukod og maayo ang iyang kaugalingon, nagabasa, nagatuman, natukod og insakto nga pagtukod, pag-abot sa kusog nga ulan. Praise the Lord.
Muingon na salamat Ginoo. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Walay tao nga dili muagi og mga pagsulay. Kining pagsulay sa mga tagsa-tagsa ka mga tao, natural ra na siya. Moara gi-exercise rata gi-train. Kay kung wala may pagsulay, dili man gid ka pod maligon. Gi-train ka kay dunay dako o grabe o kuyaw nga atubangon sa tanang magtutuo diha kang Kristo. Kining pinadayag 1:3, preparasyon ni ining last days. Amen. Kanang langlabay mga pagsulay, mga kawadon, mga pagsulay sa pamilya, dili pa na siya. Gitraining rata ni ani aron maligon ta. Kining atong atubangon karon ni ining panahon na maogyod ni ang pinaka-severe. Praise the Lord. Okay. Mao nga importante makadungog, magabasa, importante kinabuhion kay pag-abot sa tinuod o grabe nga problema ug pagsulay sa kinabuhi. Hallelujah. Tama tong giingon sa Mateo na kung likusan na ang Jerusalem sa mga kasundaluhan. Okay? Kabantay mo niya na. Kasundaluhan. Kung likusan na ang Jerusalem. Dili na madugay. Naunsa naman ni karon, kinsa na may kusgan karon. Kung likusan na ang Jerusalem sa mga kasundaluhan. Okay, so kining mga panahon na, kining Revelation chapter 1 verse 3, gipahinungod kini, gidedicate kini ni ining last days sa tanan nga mga matinudaanon. Matinudaanon only. Gipahinungod ni. Praise the Lord. Okay, ngano? Tungod kay sa diha nga mubasa di ay kita niini, walay bakak nga gisulti sa Ginoo bisan gamay. Then you will know the truth and the truth will set you free. Kamatuoran. Walay bakak. Kanang giingon sa Matthew chapter 24, rumors of war. Hallelujah. Mahitabo ba ni? Abi man ako ni o kanturang gubat-gubat sa una. Unya, dili man di ay. Kining panahon na ron, na anay mga dinungog-dungog na dili na mao. Pugson gani ko na. Morag anak na yun rumors of wars. Hallelujah. Katumanan. Okay. Matthew chapter 24. Naagyod. Okay. So makita dayon nato di dinhi na kining mga panahon nga karon ato nang gipaabot morag dili na gyud ni magdugay. Salamat sa Ginoo. Okay. Dinhi sa 24 verse 6. O kani-gani nga 5. Kaubanan ni sila. Sa verse 6, you will hear of wars and rumors of wars.
but see to it that you are not alarmed. Ang mga matinod-anon, maog yun ni ang makaangkon na dili ka kay last days. Kining word, fear. Letter F, E, A, R, fear. Maog yun ni ang makapawa sa pagtuo. Okay. Hilak. Na ay problema, ayaw hilak. Kay kung atong ipakita ang atong mga luha, makakita ng yawa, moingon, pildi gihapon eh. Okay. Ayaw hilak. Kay kinahanglan mo agi gayod kita ni ini. Salamat sa Ginoo. Rumors of war. Ingon siya, siguro halang nga dili ka mahadlok. Dili ka maalarma. See to it that you are not alarmed or frightened. See to it that you are not troubled. Ngano? Ilha. Kining kalibutana dili ni maoy atong dapit. Ang dapit nga giandam sa Ginoo kanato puno sa kalipay. Puno sa kalinaw. Amen. Puros puno sa kaayo sa Ginoo. Kining kalibutana, puno sa daghang suliran, kasamok, kawalad doon. May lang tong nakaduol sa Ginoo kay makasabot siya sa dagan sa panahon. Mao na nga ingon ang Biblia, bulahan ang tao nga magabasa og nagapatalinghog, naamampoy nagapatalinghog, og ikatulunga og nagatuman sa iyang nadungog. Okay. Kining Book of Revelation chapter 1 verse 3, gikatagana kini sa last days. Dako gyud ni. Last days, mo gyud ni ang pinakakatapusang kuyaw nga palaabuton sa tanan nga mga matinud-anon diha sa Ginoo. Okay. Akong usbon sa pagbasa. Blessed is the one who reads the words of this prophecy, and blessed are those who hear it and take to heart what is written in it, period. O kabantay mo sa last bikas na ay bikas diha. Unsa pay sunod? Na ay time. So ang gipadagan-an ani kining last days. Katong nang labay nga mga natawo ta sa Ginoo, mga pagsulay, apil man siguro to pero dili pagyud na mao. Gitraining rata. Training rata. Kay pag abot sa dakong balod, hallelujah. Mao nga kinahanglan ipabati, ipadungog, ipakusog ang pagwali. Okay. Uban sa atong mga worker dinhi, naninuod na gyud sila. Okay. Nakoy nakita na dito nagwali na sa dakong tindahan, dako nga isda to. Praise the Lord. Padayon doon to, sister. Praise God. Sulod na sila sa tindahan. Minaw ng hapon ba to? Insik ba to? Sige. Ngano, ayaw ikaulaw kining pulong. Ayaw ikaulaw. Kay kining pulong nga atong gidala, kining pulong nga atong gibasa, kining pulong nga atong gipaminawan. Kaayuhan sa tanan. Ang yawa, dili lang siya musugot nga iwali ang iyang pulong. Okay. Gusto sa yawa na babag-babagan kaniya. Mao man ay iyahang kinaiya.
sa atong panahon nagalihok na sa tagaidaw ka ng microphone si Nonoy, tagaidaw. Okay, tanaw na ito ng trabaho sa yawa. Praise God. Pinadayag 12:13, Noy. Pinadayag 13:12. Mauni ang iyang trabaho. Sige daw. Gigamit niya ang dakong awtoridad sa unang mananap diha sa iyang atubangan. Unya, gipugos sa mananap ang tibuok kalibutan, pagpasimba sa unang mananap nga may grabing samad nga naayo na. Okay. Gipugos niya. Maunay iyang trabaho, mamugos, pugso na niya ang tao. May Panginoon kay dili mamugos. Ingon Panginoon, nahala, kamong nasa wala dire. Kamong nasa too dire, bahino na to ni. Huwag pinugsanay. Kamong nasa wala, hala, panundan ninyo ang kasakitan. O, kining niya sa too, hala, sulod na mo. Sa Ginoo. Iyon siya tungod kay ako gigutom, inyo akong gipakaon, hubo, gibistihan, nasakit, inyo akong gibisita, nabilanggo. Ginoo, diin man mi makakita nimo nga nasakit, gihubo, gigutom. Iyon siya sa labing ubos nga gibuhat ninyo kanila. Tiaw mo na. Pero ang yawa, praise the Lord, madautan o madili dautan, hala pugson yun niya. Dili ba pinugsanay? Okay, 12:17 noy. Revelation chapter 12:17. Mauning trabaho sa yawa. Napungot pag-ayo. 12:17. Napungot pag-ayo ang dragon og nakig-away siya sa tanang kaliwat. Oh, Sa babay og sa tanan nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. okay. Og nagmatinumanon sa kamatuoran gipadayag ni Jesus. Napungot si Satanas sa mga matinud-anon. Nahuman na to, Noy? Okay. Napungot, then the dragon was enraged at the woman and went off to make war against the rest of her offspring, those who obey God's commandments and hold to the testimony of Jesus. Okay, napungot, mauni siya, pungot siya. Labi nagmagbinuutan ta, barog ta sa pulong. Okay na pag yun, Noy. Pinadayag 13:2. Ang nakita kong mananap sama sa leopardo, ug ang tiil nini ingon sa tiil sa uso, ug ang baba sama sa baba sa leon. Gihatag sa dragon ngadto sa mananap ang iyang gahom ug trono, ingon man ang iyang dakong awtoridad. Okay, gihatagan siya gahom, power, authority. So mauna karon ang iyang trabaho karon. Praise the Lord. Verse 4. Gisimba sa tanang katawhan ang dragon, kay gihatag man niya ang iyang awtoridad ngadto sa mananap. Ug gisimba usab nila ang mananap. Sila nag-ingon, kinsay sama sa mananap ug kinsay makasukol kaniya. Okay, kinsay makasukol kaniya. Kining 13 verse 4 ang iyang popularity. Popular. Okay. Sikat siya sa mga unbeliever. Kinsay makasukol kaniya. Mao na nga muingon ang mga unbeliever, mauni ang insakto, mauni ang kalinaw.
So mauni ang iyahang trabaho sa kalibutan karon niya pagyud. 13 verse 6. Gipasipalahan niya ang Dios ug ang ngalan sa puloy-anan sa Dios. Lakip ang tanan nga nagpuyo sa langit. Okay. Pertig yun niya pagpasipala, pertig yung garbuha. Wala na lain pang sikat, wala na lain pang tinuod. Siyara. Okay. Verse 7, Noy. Gitugutan usab siya sa pakigubat sa katawhan sa Dios og sa pagbuntog kanila og gihatagan pagayud kinig otoridad sa tanang katawhan nga nagkalain-laing tribo, pinulungan og kanasuran. Okay, dunay pakigubat nga iyang himuon. Og usa na niining pakigubat nga mahitabo. Praise the Lord. Kay ipugos gayud niya ang gusto niyang pagabuhaton niining panahona. 14 Noy, 13 verse 14. Gipaninguha niya nga madeceive ang tanang tao kung mahimo apil ang mga matinud-anon. Sige Noy. Og nalimbungan niya ang tanang katawhan sa kalibutan, pinaagi sa mga milagro nga gitugot nga buhaton niya atubangan sa unang mananap. Og gisugo sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan sa paghimog larawan aron pagpasidungog sa mananap nga nasamdan sa espada apan wala mamatay. Buhaton niya kutob sa iyang mahimo nga iyang malimbungan ang tanang tao sa kalibutan. Pero ang mga anak sa Dios maingon amen. Hallelujah. Dili gayud mo sugot ang Ginoo ni ana. Mao nga diha ta magbase sa pulong. Okay, kamong naa sa gawas karon sa nasod. O kining mo gawasay sa nasod. Bisag wala mo uban namo, pero ayaw ninyo wada ang pagpaminaw. Kay ang kapital ra sa tao maura ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ang yawa niining panahona mamuhat siya niining yutaa. Buhaton niya kutob sa iyang mahimo. Aron paglimbong, deceive people. Ang iyang kasikatan. Tanang tao muingon wala nay lain pa. Kini mao ang tinuod. Kini ang kalinaw. Kini mauni ang tinuod nga pamaagi. Praise the Lord. Pero ang tanang nakabasa sa pulong, ang tanang nakadungog sa pulong, o ang tanang nagatuman sa iyang pulong, praise the Lord. Dili gayud kini mahimo nga mo pasilong sa iyang panggamahanan. Mao nga suko siya. Nganong dili man mo pasilong ang mga katawhan sa Dios. Hallelujah. Mao nanggingon bulahan. Ngano? Tungod kay kita ang nahibalo sa kamatuoran, sila wala. Unsa ang kamatuoran? Nagtuo sila sa kadaogan, pero ang Dios nga atong gialagaran maoy labing labaw o gamhanan alang sa tanan. Palakpakan. Amen. Ang atong Dios is God. The omnipotent God means all power. Hallelujah. Okay, so dinhi kita magsunod. Sa diha na mubasa kita sa iyang pulong, ug maminaw kita sa iyang pulong, ug mutuman kita sa iyang pulong, masabtan nimo unsay angay nimong buhaton. Ang tanang mga buhi moingon amen. Amen. Masabtan nimo unsay buhaton aron makapangandam ikaw. Ang kalibutan nagapangandam ba? Hallelujah. Lahi
ang ilang pagpangandam, lahi ang atong gipangandaman. Mao na nakaayo. Mao gyud ni ang nakaayo. Okay. Tanaw nato dinhi sa Romans chapter 8. Romans chapter 8. Mauni ang nadiskubrihan nato. Verse 35. Sige noy. Mauni ang atong diskubre. Kay sa Biblia, wala gyoy bakak bisan gamay. Tanang nahisulat ni ini nangatuman, gipangtuman. Busa, kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Oho. Ang kasakit ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman? O ang kamatayon? Padayon. Sumala sa giingon sa kasulatan, tungod kanimo, namiligro kami sa tanang panahon, nahisama kami sa ihawunon nga mga karniro. Okay, kining giingon sa verse 36, tinuod kini. Kanang giingon, for your sake we face death all day long. We are considered a sheep to be slaughtered. Okay. So mauni ang giingon sa Psalm chapter 44 verse 22. Tinuod ni. Pero dinhi sa New Testament si Kristo gipadayag kang Pablo ang dakong kadaugan. Padayonoy. Dili hinuon taliwala ni ining tanan may hingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Padayon. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o ang mga langitnong pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon og sa umaabot nga kapanahunan. 39. Bisan ang kalibutan sa itaas ug sa ilalom, wala gayoy bisan unsa nga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mao nay sikreto nga angay natong hinuktukan o pamalandungan, wala pa'y binuhat nga namugna sa kalibutan nga makapahimulag kanimo, kanako, kanatong tanan diha sa gugma ni Kristo. Wala pa. Mismo si Lucifer, si Satanas, dili siya makaako sa pagpahimulag kanato atong palakpakan. Amen. Wala pa'y binuhat. So nagpasabot nga ang kabulahanan di ay nga maangkon nato sa diha nga maminaw kita, mubasa kita, mutuman kita. Ang kabulahanan di ay mauang dakong kadaugan. Amen. Kung wala gyud kay pulong, wa gyud ka. Okay. Kilatiso nato ni. Kasabot mamug kilatis, kanang muarabag muadto ka og pawn shop mo niya magkuan kag bulawan, ingon ka nga pilay presyo, siya ngayon sa sir kay kilatison sa ni og pila ka karats. Kilatison nato ni mga Kristohanon. 1 John chapter 4 verse 7. Mauni ang kilatis. Hallelujah. Sutihan ko kamo. Ang sikreto alang sa mga magtutuo gipadayag na, gisulti gyud. Gipakita gyud ni Pablo sa Ginoo sa diha na gipadaygan siya. Ingon ang Ginoo Pablo, wala pa'y binuhat sa kalibutan. Wala pa'y binuhat sa kalibutan. Ibabaw sa langit. Ilawom sa yuta, ingon siya, wala pa'y binuhat sa kalibutan nga makatandog sa inyong gugma kang Kristo. Amen. Wala pa. Hallelujah. So, kilatis. 1
1 John chapter 4. Okay. Kadiyo ha. Okay, 1 John chapter 4 verse 7 oy. Sige. Mga igsoon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig katao, anak sa Dios og nakaila sa Dios. Okay. Unsa kuno to? Iyon siya, let us love one another. So dunay power ang love. Amen. Kaya nga no, iyon siya, kinidang love comes from God. Iyon siya, everyone who love has been born. Ang tanan kuno nga naay Kristo nga nagkinabuhi sa gugma, mao nang giingon na born again. Amen. Amen. Hallelujah. Ang tanan kuno nga, ano sa to? Everyone who loves has been born. Mao ni na born again. Unya, dili lang na born again, nakaila and knows. Amen. Mao nga, dili dinhi sa ako magsukad. Sa Ginoo gyud magsukad. Amen. Ayaw gyud mo paghambin og kaligot-got sa usag-usa. Dili ako nag-ingon ha. Kaya kung ako'y nag-ingon, piki na. Siya, si Kristo. Ayaw gyud mo pagtanom og dili maayong buot sa usag-usa. Bawal gyud na sa Ginoo. Niingon si Pedro, makapila man de pasaylua. Kapito ba? Si tubag ni Jesus, 70 times 7. 7 times 7 equals 49. 70 times 7 equals 490. Wow! Ang tanan kuno nga nagkinabuhi na ni ani mao na ning na born of God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Mao na ni siya. O kay na born of God man, 1 John chapter 5 verse 4. Na born again man, na born of God, mo man na. Sige daw noy, 1 John 5 verse 4. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan. Dihara. Anak sa Dios ang imo hadi ano? Sa ako, for everyone born of God. Mao ba diha sa atong screen? Okay. For everyone born again, unsa na diha? Overcomes, palakpakan. Overcomes. Dili na atong trabaho. Ang Dios na ana sa sulod nagalihok nimo aron maka-overcome ka. Nganong na-overcome nimo tungod kay naglakaw ka sa gugma. Okay. Mauni ang atong kalabuton last days. Kuyaw ang atong atubangon. Walay usa nga maghambin og kapungot, walay usa nga magtanom og pagdumot, wala. Dili ako'y nag-ingon ha, ang Ginoo. Hallelujah. Mauday na nga i-born of God. I-born again. Unsa man ang born again? Born from above. Nausab. Ang tanang nausab. Unsa may nagapausab? Ang pulong nga imong gibasa. Ang pulong nga imong nadungog.
ang pulong nga imong gi-practice. Ang pulong nga imong kinabuhi. Ug sa diha nga imong gikinabuhi, praise the Lord, bisag kapila ka patamaya, kapila ka pa biaya, di ka na madutlan, magpasalamat ka na lang, Lord. Mao na ilhanan nga ako na born of God. Dili pare sa una, na makadungog kag istorya, makadungog kag pagdaot, maglain ang imo ang buot. Pero ang natao sa Ginoo tungod sa pulong kay nagbasa, nakadungog og nagtuman, na born of God, mao'y maka-overcome, palakpakan ang pulong sa Ginoo. Maoning mga faithful. Hallelujah. Everyone, for everyone born of God. Sa imong Bisaya, ano yung usman nagbasa, be? Kay ang tanang anak sa Dios, Anak sa Diyos, di ay nang born of God, no? Sige ra. makabuntog sa kalibutan. Oy, kana di ay dili magtuman, di ay na siya anak sa Diyos. Okay ra gihapon din. Ang mga anak sa Diyos ra. Amen. Okay. Mao di ay ito na separation. Wala og tuo. Matthew chapter 25 bidaw. Wala og tuo. Sa pa ha. Wala. Kadiotra. Pag-ingon siya na Ginoo. Chapter 25, 31 daw. Basahan daw ko nunoy, bi. Iniganhi sa anak sa tao ingon nga hari uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa harianong trono. Padayon. Ug ang tanang tao sa kalibutan tigumo niya sa iyang atubangan. Unya bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Padayon. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Sige. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, dool kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Padayon. Kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Dili ninyo ako kaila apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Karon mo rag dili na sa panahon ron kay delikado basin og tulisan ang imong pasag-on. Kinahanglan ang tagkaalam sa Ginoo ani. Sige padayon. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasikiton ako ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Okay, diara. Si Lloyd bitaw tong dito pa ta speakers. Na ato'y tao nga nagtindo. Kadungog matuglo, no? Naluoy gud siya atong tawhana. Gipahigda niya. Gipahigda niya dito sa Parsunid. Pagmata pa ni Lloyd. Pastor Lloyd ba? Pagmata pa niya, nahurot ang iyang mga maong hinayay. Nawala ang tao, gikawat ang mga buto. Morag, dili applicable ning kaning pulong nga wala, dili ako kaila, inyo akong gipasaka. Morag, di sa ta basta-basta ni ana, no? Kay ambot ka grabe ng panahon na karon. Okay, nahuman na ba ito ni magbasa, noy? Padayon, noy, padayon. Unya motubag kaniya ang mga matarong. Ginoo, kanusaman kami nakakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o giihaw o gipainom kanamo. Kanusaman kami midawat kanimo sa imong
mga balay bisan kami og dili nanamo kaila og hubo og gibistihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton og giatiman kanamo og gibilanggo og giduaw kanamo. Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa ka labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Okay. Ana deno dunay bahin. Bahinon di ay sa Ginoo ang tao. Okay. Pero kita sa atong panahon ang gugma. Amen? Ang gugma maoy mo saksi. Maoy mo witness na ikaw overcomer. Amen. Hallelujah. Tanan nga nagkinabuhi sa gugma. Mauni ang kalabuto nato dili taangay mabalaka kay ngano man siya na mo'y mukuha sa kahadlok. Siya na mo'y mukuha sa kabalaka kay ngano ang gugma dili gikan sa tao. Lahi man ang gugma nga gikan sa tao kay pahimuslan ka. Pero kining gugma gikan sa Ginoo. Amen. Kining gugma usa to, ang gugma gikan sa Ginoo. Balik ta sa 1 John chapter 4. Balik ko na to kini. Praise the Lord. Hallelujah. 1 John. Kining akong Bible ba kay luyat na gyud kaayo pati ng luyata. 1 John chapter 4. Pero di man ako pwede ni dali-dalion og kambyog bag-o kay verse 7. Okay. Dear friends, let us love one another, for love comes from God. Love comes from God. Dili ni gikan sa kalibutan nga gugma. Gikan sa Ginoo. Adunay gahom. Maoy atong gikinabuhi. Mauni. Ang pulong sa Ginoo nagtugon kanato. Dili gyud ta magtanom og kaligot-got. Lakaw sa gugma. Dili ako'y nag-ingon. Ang Ginoo nag-ingon. Kitang tanan maglakaw, magkinabuhi sa gugma. Kay kining atong palaabuton, atong gipaabot nga panahon. Praise the Lord. Hallelujah. Nay panahon mo rag luag, nay panahon hugot. Nay panahon mo rag luag, uluagan mo kalitog hugot. Praise the Lord. Mao na ning panahon na. Pero unsay giingon sa Ginoo sa 1 John chapter 5 verse 4, everyone born of God. Ang tanang nga tao o ang tanang na tao diha sa Ginoo mauray makadaog sa kalibutan. For everyone born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith. Who is it that overcomes the world? Only he who believe. Hallelujah. Kinsa kadtong nakadaog? Kadtong nagatuo. Amen. Mao ni ang akong i-review sa akong mga sakop na mga pastor karong 25 na ami mga pastor gadiring diri. Muwali ko. Akong i-review. Dako kaayong higante ang atong atubangonon. Lakaw sa gugma. Ang mga deceivers, kining manglilimbong, nag-arise. Praise the Lord. Ang ngalan sa Ginoo, wala nag-reject na.
gipulihan naglain nga pangalan, dili gyud na pwede. Kabahin lang na siya. Ilhanan rana kining mga nag-arise na mga deceivers. Maura na kung sa talianak pa buntis ba kanang buntis, ilhanan rana na hapit na manganak. Praise God. Sumu-arise na sila. Naginay-hinay nagpanggula sa ato pa, nagsulod na ta, duol na ta. Hallelujah. Amen. So dili ta angay mahadlo kung di ta angay mabala kay ngano magpasalamat ta. Kay ngano muabot na ang matahom nga dapit. Di man ta kasulod sa dapit nga giandam sa Ginoo, di ta mulabay ni ani. Labyunon gyud ni siya. Mo way laing agianan diha gyud ta mo kurbada ba? Pag kurbada, wow. Mora ranig ulan. Nga kitang tanan mga igo gyud sa ulan pero pag hulabay na ni anang ulana, wow. Mao ni ang tinuod nga lugar nga giandam sa katawhan sa Dios. Magpuyo na kita. Walay katapusang pagpuyo. Praise the Lord. Everlasting, lasting, everlasting, forever. Palakpakan ng pulong. Mao, nakaron, nakasabot na kita. Gusto ka bang mahimong magmadaugon? Mahimong overcomer? Lakwe ang gugma sa Dios. Kaya ang tanang naglakaw, mauray, giila na na-born of God. Kadtulang na born of God, mauray maka-overcome. Pero katong wala ma-born of God, wala ma-born again, sorry, mamalandong ta. Kumusta ka? Hallelujah. Naapabatay kina iya sama sa una nga musaad unya di mutuman. Matud pagihimo lang ang saad aron pakyason. Hallelujah. Pamalandungi ko no, Ginoo. Ingon ani radi ay maglakaw rami sa gugma kaysa diha nga maglakaw mi sa gugma. Ma-born of God man daimi. Kinsa may magpa-born of God sa ato? Siya. Dili nang markahan sa dughan na born again baya ko. O born again, basahar sa likod, born again ko. Dili. Siya. Kinsa kuno ang nakadaog? Hallelujah. Okay. 1 John chapter 5 verse 5. Who is it that overcomes the world? Kinsa ni? Kinsa ning nakadaog? Ay, kay last days, hallelujah, pugson sa yawa. Kinsa kining naka-overcomes the world? Only he who believe. Kadtulang siyang nagatuo. Ang tanang nagatuo sa Ginoo moingon amen. Amen. Okay. Naa may nagatuo nga dili gyud tinuod nga nagatuo. Unsay sulti ni Ginoong Hesus? Tomas. Ayaw na niya ng klase nga kinaiya. Oh, hikapa ang akong kamot. Oh, hikapa ang akong kilid. Nituo ka na no, kay nahikap na nimo ang mga samad, pati ang akong kilid. Tomas ayaw na pag-ingon ni ana. Nituo ka kay nakita og nahikap nimo. Okay, nasabtan ba? Tomas, sultihan ta ka. Bulahan kadto silang wala makakita. Nga naglakaw sa pagtuo kanako. Kinsa kuno tong nahimong nagbadaogon? Kadto siyang nagatuo kaniya. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Amen. Okay. So kung imong basahon ra ni murag pulong ra, pero kung imong padaygan ka sa Ginoo ni ani, oy, laom palawman nimo ni. Only he who believes that Jesus is the Son of God. Okay, igo ra ba?
Enough na raban ng muyes ka? Dili pa na enough ka ng muyes ra ka, mutuo ka ni Jesus? Yes. Dili na enough. Ang insakto, dili lang ikaw muyes, ang imong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Mauna. Unya i-consider ba kaniya kung idaran, isipon ka ginikanan, mauni ang akong inahan. Ang akong inahan o ang akong mga igsuon, mao kato silang nakadungog o nagatuman. Hallelujah. Oh, mao na. Klaro ba ang pulong? Bulahan ang nagabasa. Bulahan ang nagapaminaw. Mao na nga na may dili kaayo makapalit og antipara, maminaw na lang kay may edad na kay kining mata sa tao mag-usab. May lang og makapalit kag antipara kay makabasa ka. Pero wala gyud kay ikapalit. Maminaw na lang ta. Mao na pakusgan ang ato ang sounds alang sa mga maminaw. Kaya ang kabulahanan, ang preparasyon ni ining Book of Revelation chapter 1 verse 3, dili itong nang labay nga mga pagsulay, kining dakong atubangon sa tao. Kining trabaho sa yawa, pugson na niya ang tao. Buhaton niya, kutob sa iyang mahimo. Apan, nagpadayag ang Ginoo kang Pablo, walay bisan kinsang makapahimulag. Wala pa'y binuhat sa kalibutan, ibabaw sa langit o ilawom sa yuta, wala pa'y binuhat nga makatandog kanimo. Wala pa. Maulang, walay lain natong hinagiban, pulong sa Ginoo. Lakaw sa gugma. Lakaw sa pagtuo. Mao ni akong ikuan sa mga pastor karon 25. Mahimo ratang magmadaogon kung maglakaw ta sa pagtuo. Wag gani tay pagtuo ron na. Hallelujah. Na ay mga problema, ipakita ang kadaugan. In the Lord, salamat. Kasagaran basta na problema, unsa may reaksyon sa naong sa tao. Bugat. Basta na problema, kasabuong agbukag ang naong. Oh. Wala pa ko'y nakita nga kaayo nga tao nga nagproblema, nga nagngisi. Pero praktisar god na kay problema pahiyom. Kay naay nag-observe, someone is observing you. Okay, naay nag-observe nga dili nimo makita. Okay. Muingon katong ilang labaw na demonyo. Hoy demonyo, diha kay assign. Unsa may akong trabaho, boss? Mangutana ka pa, mora di ka demonyo. Ang usa ka anghel, hinumdum mo ito istorya? O ikaw, demonyo, dito po ka sa balay sa Kristohanon. Yes, boss. Ning labay ang pila ka bulan, ning balik ang ilang leader. Uy, ang usa ka demonyo, perting tambuka. Sa kala mo'y demonyo. Nanambo ka din ni angay ka din sa yes, boss. Dili ka mo angay, boss. Akong paawayon ang magtiayon. Undiha, sa diha mag-away na sila. Muingon tong yang bana. Demonya, paghukad na. Hukad tong iyang asawa.
Moingon po itong iyang asawa, demonyo, kaon na! Kaon ko, boss. Kanang ilim nun tanan, boss, mainom na ko na, kay hubog ang bana. Muuli silang balay, iit sa ditong puto, demonyo, sala! Salo na ko, boss. Unag yung ko na, hintabak yung mayo, boss. Siya, sige, maayo, padayon ka diha. Dito na po siya sa pikas. Pag abot sa pikas, moora magtukog ang lawas. Naon sa mga ka? Gikubid ka? Lahi demonyo, no? Maldito yung demonyo, no? Sa tanang sakit. Cancer, cholera, TB, diabetes, ug uban pang pangalan sa mga sakit. Kana rang hatsing mo gipili. Karong panahon na ba, magkuyawan ka ganang morag magdaot ang ilong niya, katsingon ka? Kaya asa ka ko magtago, muna magkatsingon ka? Mag-anak ka? Ha? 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 Hashtag! Hashtag. Kanawa ka malditong demonyo, no? Kana yung common. Nga natural ramang yun na. Praise God. Ingon pa itong ilang leader na demonyo, noon siya magkapirting payata man mo. Mura magkagawa kay kaon. Pag assign ako sa imo, napakayunod karon bukog na nagpanit. Yung siya, boss, dili may gwanta din hining balay Kristohanon. Sige na ba, istorya kung si hinungdan. Yung siya, pila na kabulan din yung boss, wala ko'y kaon. Nga nung madiay. Kung saan pag-intra ni mo, boss, sa dili pa mga on, yampuan mandaan. Amen. Nag-ampo pa mo sa iyong pagkaon. Unsa pa? Ingon na itong ilang leader. Walay mayong tulog, boss. Gilamok niya ka din eh. Sa dili. Kanang ilang sounds. Puros, God is good, God is good. Wala di ko katulog, boss. Siya, bahala ka diha. Paningkamot mo diha. Gibiyaan siya. Matag panimalay, matag dapit, naagid na sila. Pero, gunit. Tungod sa imong nabati, nga pulong bulahan ang tao nga nagabasa, nagatuman o nagkinabuhi. Kay ang end is near. So katong nang labay ng mga katuigan abi natugmao na di ito dili pa di kining Revelation 1:3 giandam ra gyud ni sa last days. Unsa to? Nganong mobasa ta aron mahibalo ka, then you will know the truth and the truth will set you free. Okay, amen. Di number 2, nga nung mubasa ta, aron mahibalo ka sa imong pagabuhaton, pangandam. You need to be prepared. Then you will know how to prepare. Hallelujah. Kanang inyong mga Bible studies, pwede na usahon nato da diri. Mag-seminar na po ta. Maglungag tag mais, maglata tag munggos. Okay. Siyaro, barato na ng munggos, maakupar na tanan. Mahal ng karni karon. Ako bitang misis, gigulayan na ko niyag munggos o gamunggay, walay subak. Parti mang lami Lami man gihapon. Okay. Amin ba? Nakuha ninyo? Clarix ba? Manindog ta. Padayon taon niya. Taas sa mga kamot, Ginoo salamat. Ang imong pulong, nagaingon ikaw, heaven and earth will pass away. Langit ug yuta, mga hanaw ang tanan. Apan ang imong pulong, dili gayod mahanaw. Kung among pamalandungan, unsa ka ligon kining yuta nga among gitumban. Apan gipakasayon ra sa Ginoo sa pag-ingon, mahanaw. Langit ug yuta will pass away.
But my word, ingon ikaw, ang imong pulong will never pass away. Mga Ginoo niya karon ang imong katawhan, liguna kami. Ang matag usa ka namo Ginoo, nagahupot sa ligong pulong. Kay kami man ang panimalay, tukuron namo ang among kaugalingon diha sa ligon nga bato. Dihugi ang ilang makinabuhi, sila nga mibayaw. Aduna sila'y mga anak sigurang uban tuwa sa gawas sa laing nasod. Nagaampo kami nga imong proteksyonan sila Ginoo. Nagaampo kami Lord na bation usab nila ang kauhaw o kagutom sa imong pulong. Diin usab sila makadungog sa mga pulong gikan sa Dios. Salamat Ginoo sa imong gahom nga ang matag usa kanamo tabunan kanunay sa gugma sa Dios. Sa ngalan ni Kristo nga among Dios, among gipasalamatan ang imong pulong. Amen. Siga na, muti ko na no. Amen. Hallelujah. Ang tanang malipayon mo ingon og amen. Amen. Salamat sa pulong sa Dios. O ang Dios ania uban gayud kanato. Amen. Mao nga padayon ta sa pagbasa, padayon ta sa pagpaminaw sa pulong sa Dios o sa pagkinabuhi sa mga pulong atong nadungog. Tungod kay mao kini ang paagi nga nahigugma ta diha sa Ginoo og natawo ta diha kang Kristo. Mao nga angay tang magpasalamat nga ang Dios dapig kanato. Amen. Hallelujah. Mao nga mausab ni ang paagi nga dili ta mahilayo diha sa Ginoo. Amen. O mahimo tang kaaway sa kalibutan. Mga salamat sa pulong sa Dios nga ang Ginoo gayud nahigugma kanato o padayon siya sa pag-atiman nga pinaagi siyang pulong gilig-on ta sa Ginoo sa atong pagpangalagad. Mao nga ato yung pasalamatan ang Dios nga kanunay nga dili ta musipyat sa pagsimba. Amen. Hallelujah. Tungod kay mahinungdanon ang pulong sa Ginoo ilabi na sa atong panahon karon. Amen. Walay lain nga mahimo natong paglaom nga dili ta maapektuhan sa atong panahon karon. Ginoo lamang. Mao nga salamat sa Dios o pinaagi niini ato siyang hatagan sa makusog nga palakpak. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Dios. O karon maadto ta sa laing paagi sa atong pagsimba o mga paghatag sa atong mga offering. Magapanindog ta o dili nato kalimtan ang atong positive confessions o kanunay nato ning ilitok tungod kay nasayod ta nga ang Dios maogyoy atong great provider, great supplier, mao nga naa kaniya ang tanan natong gikanahanglan. Siya ang source. Amen. Hallelujah. As we bring back our tithes and give our offering, we are believing the Lord for jobs and better jobs, raises and bonuses, benefits, sales and commissions, favorable settlements, states and inheritances, interest and income, rebates and returns, checks in the mail, gifts and surprises, finding money, bells paid off, bells decreasing, blessings and increases. Thank you, Lord, for meeting all of my financial needs so that we have more than enough to give into the kingdom of God to promote the gospel of Jesus Christ. Hallelujah! It's offering time.
wala siya mamatay. Angayan siyang pagadayon, angayan siyang bugyawan, angayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma niluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Uabyot ko sa iyang presensya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang atong Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay. Angayan siyang pagadayon, angayan siyang hugyawan, angayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma giluwas taniya. Sagaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukabyot ko sa iyang presensya. Ambag sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukabyot ko